kung pananglitan ibalik na ngadto ni Senador Rodante Marcolita, malagmit iya dong ipadayon ang investigation sa flood control scandal. O kung mapadayon ang investigation sa flood control scandal, ma-invite niya katong 18 Marines. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Mga kaigsunan, Luzon, Visayas ug Mindanao o gakutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag o kumusta ninyong tanan, no? Live gikan diri sa Bukirang Bahin sa Gihulngan, Negros Oriental. Mayong buntag sa tanan. So, kumusta maka? Okay na ba ang signal, Nems? Di ami karon sa lalawigan sa Negros kay ang atong kauban si kasamang Benji Tanghian, atong gi-congratulate di ay kay ni intra na sa laing chapter sa kinabuhi nga mao ang kami niyon. So, congratulations kasama nga Benji o ang iyang kapikas nga si Sheila May unya nindot sad no nga nakasuroy ta diri sa lalawigan sa Negros kay wa ko malimot mga 2012 pa to nga nakaarimi panahon sa linog no diri sa Negros Oriental diin miarita aron sa pagpanghatag sa mga relief goods unya pagkahuman nakabalik ta kini karon. So muna nga sa makausap pa, mayong buntag na itong tanan. So, okay ba? Okay man ito signal, no? Unya ang atong medyo na-challenge gamay tungod kay nagamit ta o hinay po ng internet din may gani kaya na tayo mga kahimanan nga nadala. So muna naka-live ta. Ato pasalamatan si kasamang Buen Alguno nga mao'y dala sa atong program. Sukad pa na ito milabay nga Sabado, unya kagahapon o kaganinang buntag. So 6 to 7 lang siya kaganina kay duna di ay hearing si kasamang Buen. So muna nga what a choice na programa ta kay mo puli na ko program si kasamang Benji. Nya siyempre atong hatagag higayon kay iyamang big day no kagahapon adlaw unya on leave po siya. So kanang absent ko sa kong program si Benji mo puli unya usahay si kasamang Buen. So tungod kay si Benji misud man sa lain chapter sa kinabuhi. So atong gihangyo si kasamang Buen nga siya lang usa dito mahabilin sa Cebu. So iyang gipakyaw ang akong programa sa buntag o programa sa gabi. Salamat kayo ang ato kang kasamang Buen Alguno. Okay. Unya unsa man ni ato butang dili? Sige. Challenge kayo ni di atong technician rin kasamang Names Quiñones hasta kasamang Aida Tampos na appeal po o ka-technician ron. Okay, so mga kaigsunan alita sa atong mga issues nga atong sundan kay kagahapong adlaw nagmonitor ta sa mga panghitabo sa atong nasod. Daghang mga panghitabo no unang-una nga nahuhungihong nga ilisan si Alan Peter Cayetano isip Senate President. Pero wa madayon kagahapon, no? Ang nadayon kagahapon mao nga doon pagkonvena sa Senate as an impeachment court ug unya doon na say pagklaro na sa stand nila ni JV Ejercito ug inguman ni Mig Subiri na pag-voting last week naa sila sa abstain sila. Sa ito pa, nagpaila sila nga independent kuno sila. Wala sila ni former Senate President Vicente Soto. Wala po sila nabutar ni Senate President Alan Peter Cayetano. So silang duha, nabutar ni abstain. Pero kagahapon, ipaklaro na gyud nga kinini ang ilang giklaro nga ari sila sa minority. Okay, gamay lang kayo mga kahigalan ha, kay murag na natay gamay pang adjustments. Kumusta man? Asa man ito butang dre? Okay, gamay lang kayo mga kaigsunan ha. Okay. Okay na? Okay na? Oh, sige. Salamat ka sa Mang Jane.
Naapil og technician si Jane Gallardo si kasamang Aida. Okay, nya si Remark Pugoy sab dito og si Kay og ingon man si kasamang Gerald. Okay na? Sige. So mo ni mga kagalan, unsa may mga implications kagahapon? Ang una ang pagpaklaro na sa stand nila ni JVLC2 og Mig Subiri nga kinini ang diya sila nabilong sa minority. So giklaro nila. Atong paminawon kadali ni video, pwede ba? No? Atong paminawon si Kalisa Kunukurald. Honor, no? Ang statement ni JVLC2 og ni kinini ang Mig Subiri. But as I have mentioned to you, Correction, Mr. President. 13-11. yeah, well, it hasn't been corrected because Senator Subiri and Senator JV said that they are independent, but same with Senator Pia and I, we started out independent, and then Senator Subiri asked us if for the purposes of we can join the majority. So it's their choice if they remain minority or they join the majority, or if you can get 2 more members, then you will be the new majority. Yes, Mr. President. Mr. President, may I? Of course. Former Senate President Zubiri. Thank you very much, Mr. President. I would like to be associated with the minority bloc, Mr. President, if I may. Binatikos nga ako nila, sabi nila na ako'y nag-fence sitting at nag-abstain. Nag-abstain lang ako para have a free hand to vote on which issue that I think is important for the Filipino people. But when it comes to the organization, I would like to associate myself with the minority, Mr. President. Thank you. Thank you, Senator Subiri. So, Senator Ejercito would also like to manifest. Yes, first of all, Mr. President, I'd like to thank Mr. President for the trust and honor that I was offered to become the majority leader. But as I have mentioned to you personally, that as of this time, I would rather maintain my independence, and with what is happening all over, I think I will be able to perform my task very well and my pet programs very well as an independent. But again, nonetheless, Mr. President, I would like to thank you for the trust and confidence. Being majority leader is a very, of course, it's one of the most powerful, we would say, position in the Senate. But I guess I have at this point I would like to maintain my independence. And I also understand. I also recognize that you will say that you will be our number 14, but until the time that we vote, any member, we have to respect their decision and always ascribe good faith. So we will continue to be good friends despite the political divisions or the nomenclature of who is in the majority or the minority. So for the purposes of today to the future, and unless a change is made, will you be an independent or will you be with the minority? Yes, for now, Mr. President, I'll be with the minority. Okay. But again, I'd like to thank you for that and for the respect, and we will all still be friends no matter what. Thank you, Mr. Thank you, President. Senator Ejercito. So the Secretariat has that noted, and we can now compute the membership at a 13-11. Okay. Okay. So, mao to ang nahitabo kagahapon sa pagpadayag na no sa kinini ang stand ni JB Ejercito o ingaman ni Mig Subiri kagahapon adlaw. So ang majority karon is very slim lang yun, no? Kaysa ako nang gika-discuss sa milabay nga mga programa nga kanang Magic 13 is very important tungod kay dunay 24 ka mga senador, ang iyang simple majority is 13 kay 1/2 plus 1 man, no? So manay simple majority. So ang karon ang nahitabo 13 ang kasenador ang dia sa majority, 11
ang diya sa minority. Duha na lang kuwang sad. So manang very slim, kung makabira sila o duha, wala na tag war, kung makabira o duha ang minority, mahimo nga sila na pod ang bagong majority. So mabutang sa si Cayetano, mabalik sila nga to sa minority. Nya nganong importante man ay mag-ilog man sila ining kisay majority, kisay minority. Tungod kay siya man maoy ngadto man sa majority, sila may mabuot kinsa ilang himuon nga Senate President. That's number one. Kinsa ilang pro tempore leader, kinsa ilang majority leader, sila man maoy magbuot. Appeal na ang mga chairmanship sa mga committees. Labaw sa tanan ang Committee on Blue Ribbon, no? Kay mo na mahigalay mo investigate. Mo na nga magtag of war gyud. Kini karon gani do na mga committee chairmanship nga gi-assign pero medyo natingala tagamay ha nga wala pa ang sa Senate Blue Ribbon Committee. Ato pabuton kung gisay matudlo anang Senate Blue Ribbon Committee, no? Kay kini ni ang importante man na kayo kay kung pananglitan ibalik na ngadto ni Senador Rodante Marcolita, malagmit iya dong ipadayon ang investigation sa flood control scandal. O kung mapadayon ang investigation sa flood control scandal, ma-invite niya katong 18 Marines. Ma-invite niya si Gutisa, ma-invite niya si Bersamin, sila si Jojo Cadiz, o gaingumag sa Amina Pangindaman, pwede na ma-invite. Kaya naaman sa Senate Blue Ribbon Committee ang power no, sa pag-investigate. Pero kung mabalik na ngadto sa kini minority kalbay majority na pod kay makabilas lang duha ang mahitabo sila na po'y mahimong Senate President kung kinsa ilang pilion din ha unya sila mabuot kung kinsa ang mohimong modala sa Senate Blue Ribbon Committee. So mo nay kamahinungdanon kay mahitabo magud ani murag kining leadership ro ni Alan Peter Cayetano ga kuan gini kanang medyo daungaw no. In fact si Alan Peter Cayetano niyan kon sa gid-ana nga tungod kay very slim ang margin between majority and minority. Duha ra na kabuok. Kung makabira o duha, sila na po makakuha sa 13. Kinsa man sa mga senador ang mabira nga duha. Ibutang ta lang, medyo madali o kabira. Malagmit kay sa pikas o pikas doon na may mga hardcore gyud. Pero doon na po pwedeng mabira-bira diha. Mula ni sa election sa Amerika ba nga doon na mga states nga blue states, doon na red states. So doon na Republican, doon na Democrats, kada nga states. Pero doon na mga gitawag og swing states. Sa pa kanang mga swing states, dili na siya mailani mo kung Republican ba, usahay mo Republican, usahay mo Democrats. Mao sa di, so kini ni ang sa Senate, doon na mga senators din nga pwede pa mabira-bira. Muna itanawon kay kung atong tanawon, kini ni ang real talk lang, o magbinirahay din ha, doon na may mga anchors diha sa pikas o pikas na habig. Wala mo gani nabutang ning Senate karon nga dunay pro Duterte, anti Duterte. Nen ani mo gani sitwasyon na ron. So kung ari ka sa mga against o ari ka sa administration, in fact kini sila si Risa Hontiveros nabilong naman sa administration party inana no. Sila sa ilang pundok nag-uban man sila dito kontra sa mga Duterte. Kini sa Risa, Kiko, Bam, mga hardcore ni dili sa pikas nga grupo. Dili ni pwedeng mabila-bila. Mura ni sila o kanang klaro gyud ba nga dunay stand sila nga anak gyud sila. So Kiko, Risa, Bam, Lacson ug Soto ipil ta na 5 sila. Ari po sa pikas nga medyo di po mabira kini si Bato, kini si Bungo, Rodante Marcolita, kini si Ruben Padilla, o ginguman kini si Malagmit, kini si Amy Marcos. So mabutang na to nga mo ni mga angkors. But ang uban ana, pwede man ang bilahon pa aron nga makuha ang kinsay sunod nga Senate President. So mo ni ang atong gisundan karon ang liderato diha sa Upper House. Kay inigabot sa impeachment, dakong butang ha, o ikaw may Senate President, dako magagtingog diha sa Senado. Ikaduha, ikaw may mo preside sa impeachment atol na sa hearing sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Dakong butang na nga ikaw mo oy mahimo nga kinini ang presiding officer kay ikaw man mo nagtimon sa inyo diha nga pahigayon sa impeachment hearing. So mo nay mga grabe kaayo ka dakong hinungdan. Labaw sa tanan ang Senate Blue Ribbon Committee kay pwede man pananitan o magsige ang impeachment trial
og ilang ingnon nga mag-MWF ta impeachment trial unya mag-TTH ta nga mag-investigate ta sa flood control project. Mabisi pag mayo ang Senate pero mapatas ang issues nga maimbestigahan. So doon na investigation against the Vice President Sara Duterte, doon na po investigation labot sa flood control project. Unsa may mahitabo sa mga tao. Kaya kining impeachment ra ba di man malikayan, no? Real talk lang kita. Kuan man importante man sa perception sa publiko. So imagine kay Lunes makabati ta nga gikulata panalitan si Sara Duterte sa impeachment court. Ini kamartes makabati na sa tanga ang katulo pag flood control. Unsa may mahitabo sa kini ang mga tao? Dako ning butang. Whereas kung panalitan kung kining minority karon sila may muda sa Senate, makabira sila og lain duha na sila mo dumala sa sila magbuot, sila mo preside sa impeachment trial. Ila ang Senate Blue Ribbon Committee. So, ma-focus sa impeachment ni Sara. Di na madunggan ang flood control project. Mahimo na nga mahitabo. Muna nga dili malikayan gaumido gyud ang liderato ni Senate President Alan Peter Cayetano. Mahimo nga mapulihan siya, mahimong dili, no? Sumuni ang tag-ugwar karon kay ang leadership diha sa Senate gamay ra gyud og ang number is only 13 aron makuha ang leadership. Karon na sila 11 kay nipaklaro na si JBR Sito o si Subiri nipaklaro na nga dias la sa minority. So duha na lang ilang mabira. Kinsa may ilang mabira ron? Ang pressure grabe kayo sab. Kung ato mabantayan, gahapon palandaan nga mauni ang mga panghitabo. Gahapon sa dipagawas og migawas ang mga balita labot na sa pagpasaka sa DOJ. Gikan to sa ombudsman tong maong nga report nga pasakaan og kaso nga kinini ang plunder si Senator Jinggoy Estrada. So sa may mahitabo, kung ma-plunder si Jinggoy, magawasan og waran panalitan og mapreso siya, maibanan ang mga senador nga mo kamada unya sa discussion atol na sa impeachment trial. Another iban kana. Pero makabuta ra gyapon basta within sa Philippine jurisdiction ra. Pero papilion ka kung ikaw ma-Jinggoy, kini-pressure man ni kayo. Unsa mo join mo diriya sa among grupo sa minority or mapreso mo. So ang medyo doon na threat nga malagmit mabira. Kini Jinggoy posible ning mabira kay mapili man ka. Pero Jinggoy po posible pag may Jinggoy ako lang balugan na lang magpa-pressure na lang ko total. To naman akong amigo dito si Bong Revilla. Pwede sada. Pwede sad sa maingon nga magpa-pressure lang ko kaya kasuway naman sa pagka-pressure sa una. Pwede sad. But how about si Chis Escudero? Joel Villanueva. Kaya una karon Jinggoy pa man lang. Kini pakurat man gini. Kini kan Jinggoy nga nagkaburon nga dunay plunder case nga ipasaka batok niya. Inana ang pressure karon ha. Mo nag-ingon ni Senator Alan Peter Cayetano nga grabe ang tag-ubor ang atong makita sa atong mga mata. Lahi sa aktol nga mga panghitabo di sa likod. Nga grabe ang binirahay, grabe ang panguyabay o grabe ang pressure. Pwede man kang pressureon pinagig malita. Mabalhin diri kay malita. Pero og ikaw senador, pwede pud di ka madag malita kay doon na kay prinsipyo. Pero ang lain nga level sa pressure mao nga delikado mapreso ka. So kung ikaw mo ina sa, if you were in the shoes of Jinggoy Estrada, Joel Villanueva and Chis Escudero nga kining ilang mangangan, gi-appeal nga matod pa involved sa flood control project. Although kanang maong investigation laksyon, wa pa na mahuman. Kay wa man tiwas ang laksyon, manang partial ra ang iyang report. Kung panalitan og si Marcolita may mudaan na, mit mahuman kana kanang maong investigation. Karon wa pa man mahuman. Di man po mamirma ng senador kaya nga nang pirma man ni nga partial pa man na. Wa man na makumplito. So wala kumplito ha kini mao investigation. So kaya wa makumplito, kining tulo ka mga senador lang ang na lambigit. So karon pagkalambigit ng tulo ka senador, pwedeng ma-subject na sila sa dakong pressure. Pagpili mo, mabalhin mo dito sa minority or mga preso mo. Inana kagrabe ang pressure karon. So dili nilalim nining tulo ka mga senador. Kung panalitan mabira nila ning tulo ka mga senador, awa na. Makuha na ang liderato sa Senate. Sila na pod ang bagong majority. Or mabira nila ang duha ka mga Villas. Kaya kining duha ka mga Villas medyo kuan man kini ni ang nakautang og kabubuton ni sa mga Duterte. Everybody knows ang whole country na hibaw nga si Mark Villar secretary kana ni
former President Rodrigo Roa Duterte o si Camille Villar gi-endorse po na ni Vice President Sara Duterte apan inikabot sa pinit-anay na. Doon na may gitawag principle of self-preservation. Pinit-anay na asa man ka kung ang ilang mga businesses sa mga bilyas maoy tuyuan, maoy piton, moabot ang punto nga mamili sila. So moingon asa man ka kini ni ang madaot inyong negosyo, gukuron inyong negosyo, madaot inyong mga taxes o mabalhin mo dire. So kabantay mo ang mga senador nga diya sa may majority, medyo kaning mga senador nga murag uyon ngadto sa mga Duterte, dunay daghan nga mga bagahe nila under pressure. Ang dili sa mga minority medyo okay ra. Murag medyo chill-chill lang. In fact kanang uban ana pwedeng ga duwa lang sad, ga pamulitika lang sad. So mo na ang mahitabo no niining mga sitwasyon karon. Pero inikabot na sa conviction labot sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte, lahi na pod ang kamada. Kay mas lisod man, kay mas taas man ang number nga gikinahanglan sa conviction. Ato lang nang gibalikan ron tungod sa mga panghitabo kagahapon. No? Nanipaklaro na si JB Ejercito o giinguman si Subiri. Sumula to sa pagtag-upuan last Monday, kini di si JB Ejercito gibirane sa minority nga pwede ba ka mauban dire. Gi-offeran siya nga Senate Majority Leader. Mo itaw niingon siya kagahapon nga salamat sa inyong offer isip Senate Majority Leader pero walang niya dawata. So naa siya, may abstain siya. O nabutang po ni sa doktrina sa Simbahang Katoliko, dunay langit, dunay impyerno, kini sa Naas Purgatorio. Kini si JB Ejercito o kini ni ang Mig Subiri. No? Pero kagahapon nagpaklaro sila nga they would want to be associated with the minority. So tuan na po balik sila sa minority. Unsi na ang minority. Duhala kabuk ilang birahon para makuha ang leadership diha sa Senate. Nanong gusto bilang kuhaon, dakong butang, balikon ako, aron sila may mo control, sila maoy magtimon sa impeachment. Ikaduha, ang Senate Blue Ribbon Committee is very important nga butang. Kay aron nga kinini ang ma-focus. Kay akong tanawan niya, real talk lang. Kung makuha o balik sa minority ang majority, sila may Senate President. Kung kisa ilang ofiran, gawas man to nga ni Subiri. Dili na mabalik si Soto kay Moraduna to yung mga kuhongihong nga mangita sila lain. So ibutan ta si Subiri, gikan sa iyang pagkakuan, gikan sa pag-abstain, pwede siyang bilahon, himuon sa Senate President. Kung sila maoy mag-controller sa Senate, dili na gina, kanang Senate Blue Ribbon Committee, akong forecastahan, dili na, isgutan na flood control. Padayo na sa impeachment, tuloy-tuloy na impeachment na. Pero kining kang Senator Alan Peter Cayetano, tuloy-tuloy ka po ng impeachment. In fact, the Senate was already convened as an impeachment court yesterday, pero malagmit manggod nga ilang tagaag time ang pag-imbestigar sa flood control project. So muna mahinungdanon, no? Ang leadership diha sa Senado medyo sigig katandugonon gyud ang leadership sa Senado. 13 may magic number. Inigabot sa conviction, ang magic number is 16. Atong tan-awon, atong tan-awon kining mga senador sa ilang gipakita nga mga batasan kagahapon o sa last 2 weeks unsa ang ilang mga batasan nga ipakita, more or less makahimo tag-forecast o pailabot sa pressure. So 16 ang gikinahanglan pagkonbikto ni ining Vice President Sara Duterte. Ato ipadayon og hisgot taud-taud mga higala ato sa ipadangat ang pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom kay gikan sa leadership sa Senate arita sa impeachment trial kay nagkonbina kagahapon unsa may mahitabo sa impeachment trial. Human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Standby. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, arita mahigalas tunduga mga discussion. Atong balikan ha, liderato pa to sa Senate atong gisgutan kaganina, balita sa impeachment. Nga katong sa Senate, ma-appreciate na tundugang ang pagsulti na ni JB Ejercito kagahapon, nga gi-offeran din siya isip majority leader, apan wa sa mudayon. Moto nga, kung atong matanawan, kung wa pa si Bato, moto nga ni atong Lunes, dili gimakuha ang liderato sa Senate. Bisan og wa moto nga si Bato,
kung nituman pa si JV Ejercito sa kinaniya nilang sabot, malagmit o bidawat sa offer. Malagmit sa guwa si Bato, makatrisi gyapon sila. In fact, kagahapon kung mipadayag si JV Ejercito nga gusto na ko mo join sa majority, o 40 na ang majority. So dili na inanaunta ka crucial ang buto ni Senator Bato. Pero kagahapon, sa sulti ni JB Ejercito nagpakita ni samot o ang emphasis unsa ka importante ang pagtunga ni Senator Ronald Bato de la Rosa nadtong milabay Lunes o ipay kayo ang mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte adto. Kaya nailban ang leadership. But sa pikas bahin, suko sa sila ni Bato kadtong mga dili mo dapig sa mga Duterte. Kaya dako man na yung role. So arita sa kinini ang impeachment. But before ato sa dawaton ang report mga kaigalaan, kay dunay babae nga Filipino-Chinese nga dunay daghang kasong estafa na dakpan kini sa CIDG. Ato sa dawaton ang report uban ni kasamang Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Kasama nga Atty. Rufin na nakpangyod sa mga pinugyanan sa Baraod alas 5:45 sa hapon itong Biyernes ang usa ka babae nga nagatubang og daghang nga mga kasong estafa sa korte human kini magtago-tago sulod sa 4 ka katuigan. Ang Criminal Investigation and Detection Group Cebu City Field Unit ni serve sa warrant of arrest bato kang Michelle Gochu na nailasab nga si Michelle Lin Gochu, 44 anyos o sa Filipino-Chinese nga taga Real Street, Barangay West, Ormoc City. Siya nadakpan dito sa White Hills Subdivision, Barangay Guadalupe, kining sa Banawa, Barangay Guadalupe, sa Dakbay Sugbo, pinasikan sa warrant of arrest kay giluwatan sa managlahing nga korte dinhi sa siyudad sa Sugbo. Si Chu nagatabang kining walo ka mga kasong estafa, kunong niini ang walay gitugot ka piyansa. Samtang duha dunay piyansa nga 108,000 pesos o 80,000 pesos. Ang kapagkasikop ni Chu kini pinasubay sa uplan pagtugis nga may flagship program sa CIDG. Di nilang target kadto nga mga labing pinangita sa mga akusado nga dagko nga mga krimen. Si Chu sa investigasyon sa CIDG nabutang sa top 8 most wanted persons sa Central Visayas subay sa kadaghan sa mga kaso nga gitumang nini og nagtago-tago sulod sa 4 ka tuig. Kasamtangan nga nabalhog sa buhatan sa CIDG ang akusado o gidala kini sa korte nga nag-issue sa ihang warrant of arrest. Ang unong nga mga kaso nga ihang giatubang nga pulos walay mga bail recommended, mao kini ang kaso nga swindling dito sa sala ni Judge Robin Fermin Altobar, ang presiding judge sa RTC Branch 29 sa Dakbayan sa Toledo. Pinitsahan itong Mayo 15. Unya ang ikaduhang kaso mao ang kasong estafa gihapon sa sala ni Judge Judeline Hugo Tapia Chavez sa RTC Branch 59 sa Dakbayan sa Toledo. Ang ikatulo mao gihapon ang estafa sa sala ni presiding judge Robin Fermin Altobar sa Dakbayan sa Toledo. Pinitsahan itong Agosto 16, 2023. Ang ikapat nga walay bail nga gi-recommend mao ang kasong estafa sa sala ni Honorable Judge Anaclito Hilbolingo de Barocos, ang presiding judge sa RTC Branch 17 sa Dakbayan sa Sugbo. Ang ikalima mao ang kasong estafa gihapon sa sala ni RTC Branch 14 presiding judge sa Merlo Pasco Bagano. O ang katapusan nga kaso nga wala gihapoy piyansa mao ang kalapasan sa estafa sa sala ni Honorable Judge Estela Alma 5 Caroso sa RTC Branch 12 sa Dakbayan sa Sugbo nga pinitsahan natog Nobyembre 13, 2024. Samtang ang ihang kaso nga dunay bail nga 80,000 pesos dito sa sala ni Honorable Judge Stewart Ramon Himalaluan sa RTC Branch 7 sa Dakbayan sa Sugbo o kang Honorable Judge Ferdy Espiridion Ridral, ang presiding judge sa RTC Branch 87 sa Dakbayan sa Mandaue. Diin gitugutan siya nga makapiyansa og 108,000 pesos. Usa sa mga operatiba sa CIDG 7 nga itong nahinari may butyag na taon-taon na nila nga gipalit-an og pangita kini nga maong akusado human na migawas ang ihang mga warrant of arrest sa nanglabay nga mga tuig og ilahang nasayran ka sa mga Tudorofil
nga upat gyud ka tuig ni siya nga nagtago-tago og mi likay sa mga autoridad nga mudakop unta kaniya apan nakagahapon o dato nga Miyerkules o Biyernes namatikdan siya sa usa sa mga lugar diri sa Daquay Sugbo, partikularmente na sa usa sa mga balay diha sa Banawa, Barangay Guadalupe, mahinungdan nga manampuson kini nadakpan sa ato nga mga otoridad. Kasama mo sa CIDG7 ang inyong Radyo Man Ard Musman TDYHP, Tatak Aramen. Radyo mo nationwide. RMN Report. Okay, salamat. Kasama ang Arnold Bustamante sa imong report. Alita sa tong dugang mga issues. Atong takna alas 9:03 na sa atong pagbanuban karon nining atong tulumanon og inyong tulumanon nga straight to the point. Makaigsunan atong balikan ang atong hisgutanan labot sa impeachment. Kay gahapon na convene naman gyud ang impeachment court. So nagsulot na sila sa ilang mga tuga isip mga senator judges. Ang mo-preside si Senator Alan Peter Cayetano, considering nga siya may Senate President. Kung panalitan mailisan o Senate President, kung panalitan mailog, pagbalik ang majority ni ining grupo nila ni Tito Soto, lahi na po i-preside. But sa pagkakaroon, medyo pabor, at least si Cayetano, abogado, o siya may mo-preside sa kinaniang impeachment court. Kung mailog o balik, ang abogado sa Pikas, si Kiko Pangilinan la. Sumuna nga dunay mga hungihong nga giufiran po si Kiko nga siya maoy himuong Senate President. Pero matod pang Kiko, magdili sa interesado. Kaya may tabuan ni ko ang preside, dili lawyer, medyo tanaw pa o sa igawa na, no? Kaya sa mga milabay nga mga impeachment cases nga ito nabantayan, kato si Indrili, lawyer man. Siya mo na-preside sa impeachment case ni Renato Corona, Chief Justice sa una. Kato pong impeachment trial ni Irap, considering nga President may subject for impeachment, so ang Supreme Court Chief Justice, si Davide, maoy nag-preside. So kalon si Cayetano, no? Until na mailog o balik sa minority, kay anytime, pwede man lang ilogon. Unya karon nga wa na si Bato, kay dili na mopakita usa, kay doon na po siya mga higalay, mga problema, nga ato na hisgutan sa unyang taon-taon, unsay legal implications ana, ato na isipalit o diskusyon unya. So pagkakaroon, dili sa upakita sa Bato, in fact, wa siya ma-appeal pagpanumpa isip senator judge. So 23 lang ka mga senador ang nakapanumpa. Unsa may mahitabuan ni? Ang 23 senators, ang giingon sa Constitution, ang pag-convict, kinahanglan og 2/3 votes. Now, ang 2/3 votes, bisan pa man og 23, aray nimo kuhaon yun ang 2/3 sa pag-ihap sa number of seats sa Senado sa Pilipinas. Doon naman tayo 24 seats. So, ang kwitada ana sa 24, doon na po 16 votes, nagikinahanglan. Asa man makakuha og 16 votes ang ang gusto na ilang konbiktuhon si Sara Duterte. Muna dakong question. Kay kung makonbikto si Sara, matantang siya isip Vice President, ikaduha, mahimong di na sa makadagan sa bisan unsang posisyon sa gobyerno. Consequently, she cannot anymore run for President this coming 2028. Muna yung mahitabo. Now, kinini ang asaman sila manguhaan ng 16 ka senators. Bisan pa o si Bato dili impakita. Ang ilang kinahanglan 16 man yun ka mga senador. Now, kung atong tan-aon, remember kung mabalik nila lang katong una sila majority pa, 15 man sila kabuk. Karon nahimo na mas lang 11 na lang. Kung makabira sila og laing duha, ibutan ta lang maliyon lang duha ka mga bilyas. Kay vulnerable ning duha ka mga bilyas. Kung pasagdan gud nimo ning mga senators, tan-aw nako og imo inon tagaan sila sa tanan freedom. Conscience sila. Pabutuhon sila pinaagis konsensya. Tan-aw ko dili makuha ang 16 votes. Di gid makonbikto Sara. Why number sa Senate? Pero kung gamitan og pressure na wa dito wa dire, which is wa na to makita but sa likod grabing tinawganay, grabing presyuray, maunay kuyaw, no? Nga tan-awon sad. Kay kung atong sa ako nang akong forecast ani
Pasagdan ng mga senators, why influence? Imo lang inon, sige butarla mo according sa inyong nakita, based on your appreciation of the evidence, based sa inyong konsensya, tanaw ko dili makonbikto sala. Kay ang musiguro gyud konbiktong sala diha sa ako nagingon Risa, sureball gina sa ilang mga pronouncements, wa na konbikto na sa Sara ana. Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Tito Soto, Ping Lacson, kanang 5 sigurado. Now kung kanang 5 sigurado nga mo konbikto, kinahanglan sa 11. Kinahanglan 11. Aron nga makonbikto gyud si Sara. Kay og 5 na mo konbikto ni Sara, ang uban dili absulto. Og maabsulto si Sara, makadagan pagka-presidente, humantikaan. Kay pagkakaroon si Sara Duterte maoy number 1 gyud sa mga surveys. Although mato pa nila nga may sakasaka na si Leni Robredo, medyo gamay na lang ang margin, matud pa, malagmit. Pero si Leni ningon man gud nga di sa mudagan. Pero kung makadecide siya nga mudagan, malagmit doon na sa chance. Ikaduha, si Rafi Tulfo. Abot makatuo ba mo nga si Rafi Tulfo o si Sara tayo na kuno. No? Ako naghimo magkukugulingon nga pangutana sa akong Facebook page, medyo lahi may nigawas. Pero og ato basihan tong survey nga nigawas, ambot usa to giunsa kanila pod, tabla na si Sara o si Rafi Tulfo. So malagmit, no? Og sila may magbangga. Pero ang una karon gyud nga ato bangon kining impeachment case ni Sara Duterte. So kung atong tan-awon, makabira ba ang administration sa tanan power nila? Malagmit, no? Pero grabe gyud ang pressure. Mahimo nga kini mga senador dili pwedeng imong hatagad malita. Pero mga hadlok ni kung imong ipampriso. Kinundaan sila si kon sa ako nang giingon kini si 11 na mas laro, no? Kay 9 sila plus nibalik si JBL Sito o ingon man si Mig Subire. So 11 sila. Pila may kinahanglan nila? 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kinahanglan 5. Kung ilang birahon ang duha ka bilyar, 13 na sila. Mailog na lang majority. Mailog na leadership sa Senate. Mamila sa tulo. Mahimo ba ang birahon nila si Joel, si Jinggoy, o si Chis? O niya ang barter, wa na may kaso. Butar na mo. Mamanay nahitabo ron sa pagkakaroon. Imagine ka, gahapon sa mga panghitabo, maupoy pagawas sa mga reports, labot sa plunder case ni Jinggoy. So si Jinggoy, makaya bang dadon si Jinggoy? Kung ikaw may Jinggoy, ang samay mo na mulaban yung ang Sara o unahon ni mo ang imong kaugalingon? Dili ka ang principle of self-preservation maoy mo mulabaw? Kay minta unahon sa akong kaugalingon, una ka mutabang sa uban. Piton sila So managmit si Jinggoy dapat ni. Pero pwede sad nga dili. May Jinggoy total naanad naman ko daan og nasuway no ko preso sa una. Ikaduha, okay na ako mapapreso total kung dili mo makakuha 16 votes, unya mo absulto Sara o si Sara lang po mo pagawa sa kupuhon. Malagmit mo na iya huna. Pero how about Joel? How about Chis? Dili ka mo ilakilak si Hart, evangelista na kalakiha og mapresos Chis? Magpakahiro ka si Chis og musod sa prisuhan? Or mo give up Chis? Kaya simple daghan magi mo tambag nimo na kasabot mi na kay prinsipyo. Pero karon delikado man ikaw man may musod sa prisuhan. Unahay mo kaugalingon. Malagmit mabira si Chis or si Joel. So kining administrasyon sa tanan power nga naa nila, pwede nilang mahimo ang tanan. Pero although di pa gini mo masiguro ang mga senador kung moingon sa doon lagi sa prinsipyo, sige mapapriso lang mi. Kay ang imong career man sagod nakataya diha. Kining mga senatoriables nga mga re-electionist by 2028. Di man ang maginis mga tao. Ibutang ta ha, kinsa man ni mga re-electionist. Ang pikas na habig.
So, timanin ninyo ang mga senador, nga wa ninyo mauyon eh. Og ari sa kang BBM nga side, sa mapping, suko mo sa mga senador nga mo laban ni Sara, timan ayaw buta rin. Kato po mga taga-DDS, tanaw ninyo kaysa ito mga senador nga maugay mo papresyon Sara, o ayaw niyo buta rin. So, kinsa man eh. Imagine ka doon ay 8 ka mga senators nga re-electionist by 2028. Dako man ang butanga. Kay kining mga re-electionist, manimbang-timbang ginigmayo. Kinsa ning re-electionist? Ruben Padilla, Loren Ligarda, Rafi Tulfo, Alan Peter Cayetano, Chis Escudero, Mark Villar, JB Ejercito, Jinggoy Estrada. So, kini mo yung mga re-electionist. In fact, kini si JB Ejercito, medyo ang mga taga-DDS ani suko ginanisan. Pero katong mga dumadapig o nasuko sa mga Duterte, lipay sila. Nga naibalik na si JB Ejercito o si Mig Subiri diri sa minority. Maingon sila, kana may mga senador. Mo na sakto. Pero katong po mga DDS, masuko ko sa JB, wa may baluganan klaro. No? Tuan naman po na balin-balhin man unya karon to na po speakers. Kini inani magod, simpre man nagduwa rasan, no? Kay nanhiid po ning sitwasyon. Inigabot sa final nga voting ani, with all the pressure, with all the power sa administration, himuon lang tanan nga makuha nila ang 16 votes. Pero sa ako nagingon, ang senator is being elected at large, manimbang sa silag maayo. Kay ang pilian nimo kung ikaw senador, tan-aw nimo ang pulso sa mga tao. Muna nga sa pagkakaroon ang katawhan dako kaayo og role. Kamong mga naminaw sa DYHP karon og IFM, dako kay mo role. Kay sa impeachment appeal nga tan-awon sa mga senator judges ang pulso sa katawhan. Because kana maoy magtan-aw, mag-define sa ilang political career. Asa ka pili ka? Modawat kag malita o di na ka masenador? Kutob ra ka diha. Or mahadlo ka, mapapriso ka, total na huna nimo napakay future sa pag imong political career, or moingon ka nga di ka mapapriso, mutuman ka kung sa ilang ipabuhat. So kana mo ni mga tiba-tibangonon. Ang mga tao ron pikas o pikas sa DDS, mapakita sila nga naa ang pulso na nila, kadto pong mga antay Duterte, pakita pa sila kami may daghan. Alam mahadlok po mga senador nga ay mapataka diha kay mas daghan may di nimbutan ninyo. Mao na may tabo mga kaigsunan. Pinana kadako og role ang katawhan karon tungod kay ang ato mga senator judges dili ni pareha sa mga tinuod nga mga juez sa atong regular court. Dili kinahanglan mag-agad sa publiko because dili man siya elected sa katawhan. So magagad ikaduha, lawyer po na sila. Di man ka ma-judge o di ka lawyer. But kining sa impeachment, daghan nga dili lawyer. Nahimong judge because maunay giingon sa konstitusyon nga ang Senate may mo serve as impeachment court. Mauna nga daghan din na dili na maka-appreciate on technicalities gyud sa mga ebidensya sukwahi sa mga tinuod ng mga judges sa regular courts. So tungod ana, mamater gyud ang pulso sa katawan, mamater mga higala ang kinini ang influence, mamater ang emosyon panahon sa paghukom na. So mao ni ang bantayanan. Tan-aw na to, makuha nila ang 16 kung ilang pugon pagmayo malagmit nga ilang makuha. Pero kung ang mga tao sad kusog yun, ang support sa mga Duterte malagmit, madaduha sad sila. Madaduha sad sila. Pero ngadto-ngadto sa impeachment, pakita sa mga ebidensya, daghan na, matandog ang mga supporters sa mga Duterte mula magkahilis, medyo di na sila mabalaka. Pero kung dili magkahilis ang mga Duterte supporters, kung muligoon pa hinoon, medyo managana ang senador. Kaya otherwise, mahuman ang imong political career. Di nakakabalik. Kabantay mo kisay mga senador nga kabalik?
Doon ang mga issues nga hinungdan nga nakabalik sa Senado. Oh. So, in fact, si Senator Antonio Trillanes, wa na maging kabalik. Bisan nidagan pag mayor do sa Caloocan, wa maging mudaog gani. Abot mudagan kapitan, basta kada. Pero inyong ta mudagan og kana mobalik pag senador pagkakaroon medyo lisod, no? Kana si Antonio Trillanes lisod. So, mo ni panaminan po sa mga senador. Unsa man magkiat ka sa imong desisyon, mapalaya kang Trillanes, di na kayo mga senador. Kutob ra ka diha. No, kay mga tao, maghuhukom sa mga tao ron. Magtan-aw sad. Unsa ang inyong performance diha sa Senado. So, timan-an sa mga tao ni. Kadto mga DDS, sigurado nga kini mga tawhana nga di aspikas di nang labutaran. Pero kadto mga tao pod nga anti-Duterte, sigurado mag-una po ni sa ilang mga baluta. O, mo na mga butang obserbaran na to sa umaabot unya nga impeachment trial. So, dili lang si Sara Duterte may under trial, kundi appeal ang mga senador under trial. Now, unsa may possibility may tabo, atong forecast, malagmit, samtang mapadayon ang trial, daghan mga pahitabo. Malagmit nga si Sara Duterte, doon ay mga ebidensya karon nga maoy makapahilis sa iya mga supporters. Malagmit. Doon ay mga DDS gear nga hardcore, dili matandog. Bisag unsa issues, pero doon na may mga maniid rasad. Sa mga swing votes po ba, nga mga tao, maniid. Pagtanaw lang at daghan di ebidensya batok Sara dayon, malagmit apektaran sila. Sumunay tanaw nun. Pero, malagmit sad, nga mas mukusog pa ang musuporta ni Sara. Nga naman, tanaw na ko, mo ni may tabo ha, ang kalainan laba sa hearing dito sa Senate, dito pa sa House of Representatives Committee on Justice, gipagawas na mga ebidensya batok ni Sara. Ang kalainan ato, wa maguba sa defense, kay wa maka-cross-examine ang defense. Kana, may timan-an ha, malagmit pa, inigabot sa Senate, ani, every witness na i-present sa prosecution, dunay opportunity ang defense na maka-cross-examine. Malagmit, nga mabungkag kanang ilang pag-build up sa kaso. Malagmit. Kay sa dito palandaan sa House Committee on Justice, kung ato batayan, ilang gibugbog si Sara dito. Pero og imong solbihon, wa matandog ang mga supporters si Sara. Kabantay mo? Kadto mga ebidensya dito sa Senate, sa House of Representatives, ang uban nagtuo nga ilang ito gipagawas tanan tungod kay aron madaot yun si Sara. Kay og ebot sa Senate, wa man sila number. So ilang burak nilang tanan. Gipagawas nilang tanan. Natandog ba mga supporters ni Sara Duterte? Tanaw ni mo sa survey mga kaigilaan, medyo nagpabilin ang iyang mga supporters. Karon impeachment, matandog ka ha? Dili ka ang posibilidad ani mahilis ang mga supporters ni Sara, malagmit sad nga mas molambo pa ang supporters ni Sara. Kana forecast ako na. Nga naman, ang akong fearless na forecast, ang ebidensya na lang ha, nga medyo nahabilin, nga wa pa matanaw dito sa House Committee on Justice kadto ng box na iya sa BIR. Kay mi-insist pa ang BIR nga dili pwedeng ablihan. So, adto tumabalihan sa Senate. Pero kadtong tanan, amlak, ablihan na tanan. Tanan nga mga atake, tanan nga makadaot ni Sara, tanan bomba nga makadaot ni Sara na pagawas na sa House Committee on Justice. Pero unsa may effect? Naapektahan ba ang mga supporters ni Sara? Medyo sa akong kaugalingong survey sa akong Facebook page mo, wa maapektare. Ambot ka mo niyang naminaw. Kung wa mapiktari ang iya mga supporters ni adtong House Committee on Justice, delikado nga dili mapiktaran sa impeachment trial. Ngano man, because impeachment trial equal footing na dito. Kung sa House Committee on Justice ilang gi-present ang ebidensya, wa gyud opportunity. Si Sara, iya mga abogado, way opportunity nga maka-cross-examine sa witness. Ibutang ta si kini ni ang Madriaga. Example ha, Madriaga.
dito sa House Committee on Justice, ila naman gi-present si Madriaga. Pero sa may nagtabo, ang iyang testimony, mula go effect. Nabuntag siya sa kaugalingon lang. Wa pa gani ma-cross-examine, naguba ang iyang testimony. How much more, inigabot sa Senate, nga ang abogado ni Sara maka-cross-examine na ni Ramil Madriaga. So kana may tanaw nun yun. Duha ang may tabo sa Senate, either mahilis ang supporter si Sara kay ma-discourage, makakita o doon na pananglitay mga ebidensya o mga bomba na ilang buhian dito, o malagmit mas muligoon pa ang supporter si Sara kung makakita sila ini-cross-examine sa mga abogado, mabungkag unya ang testimonya. Example, kan sa Madriaga, ini-present ana kung maayo ang defense counsel ni Sara Duterte nga maayo mo dag cross-examination sa korte. Delikado na matikalbong ito sa Madriaga. Delikado yun. So kung matikalbong ito yung testimonya, makaligo na sa pananaw sa publiko. Nga wa giday sa lagi butang-butangan na giday pamulitika na giday tanan. Tanawa, timan ina. Muna akong forecast mga kaigalaan. Kaya akong balikon o sa boxing pa ni, dito ilanang tirahan og maayo si Sara sa House Committee on Justice. Mura ni o kanabang sumbagay pa dito, gigapos ang kontra. Di kabaos. Pero bisan pa man yana, wa matandog ang iyang mga supporters. Inigabot sa Senate. Okay, na impeachment court. Pero duhay posibilidad, posibleng musipyat, mawa ang support ni Sara. Posible sad nga dili musipyat, makadipinsa ang iyang mga abogado, maka-cross-examine, malagmit sad nga mas bulig-on si Sara Duterte in ongoing ang trial. Tiban ina. Bisan gani sa opening statements pa lang, kay sa pagkakaroon, sumuna naman Sara, taga 10 days. Pagkaman patubagon ang prosecution og 5 days. Pagkaman pre-trial, pagkaman full-blown trial. In full-blown trial, doon naman ay mga opening statements. Every day, sundan na to ni mga kaso. Bisan sa opening statements pa lang, mahimo ng talk of the town pirmi. Kinsay maayo mo himog og opening statement, kinsay dili maayo mo himog opening statement, mangawas gyud tanan. So every day, sundan na to, mo-fluctuate ba ang support, mahilis ba ang support, o lambo ba ang support. Kanalan lang, sa opening statement lang, akong i-forecast, ang prosecution, maingan maganda nga, angay impeach si Sara, kay na naasay accountability, mauni, doon ay problema sa intelligence fund, sa confidential funds, mauna. So, angay nag-impeach. Nga, matubag man siya ng sa kuwan, defense, matag man siya sa opening statement, kinayon niya, dili angay impeach, why si Sara, kung moingon ta confidential funds, nganong si Sara raman, maoy single out. Kinsa may doon na intelligence funds nga mas dako pa ang presidente, nganong selected man sila. Ang mga department heads, doon ay uban nga doon na intelligence funds, doon ay confidential funds, ang governor, ang mayor, muna ang doon ay mga confidential funds. Nganong sa tanan nga doon ay confidential funds ang si Sara raman. So sa opening statement pa lang, first day pa lang, doon na dayo ikuan murag sa basketball pa diba nga, inig-ilog sa bola, shot sa pikas nga ring, pakpak. Pagkaman ilang bola sa pikas nga ring, shot tapos pikas, pakpak na sa lang kontra. Inana ang mahitabuan sa actual full-blown impeachment trial. Muna atong sundan mga kaigalaan og maayo, no? Now, alita sa isgutanan labot ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Ining nahitabo sa Senado nga matod pa doon ay obstruction of justice o matod pa napikaran ang integrity sa Senate tungod kuno kay nitago o kriminal. Gitaguan si Bato. Nga naka-eskapo na hinuon kuno. Unsa may substance kini na unsa din ang hitabo agad. Ato padayon ha, human lamang sa pipila ka mga mahinungdanon nga mga pahinomdom. Standby. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, padayon ta mga kaigalaan. Balikan sa to gamay na yung kwan. Kay crucial kayo bitaw ang number of senator judges sa pagbuto, mga kaigalaan.
Kaysa ako nang giingon 11 na sila karon ha, ang minority makabila sa duha, mailog ang leadership sa Senate, makabila pa gyud sila og laing tulo. Madisay sila convicto si Sara. Pero sa pikas bahin, ato sang tan-awon pod kini diya sa mga senators nga mo convicto ni Sara, ibutang ta lang kay mo naman nila naglabahin na gyud. Kini si GB Ejercito o si Subiri, mura ni siya gibira last time ba? Pero wa madayini kabira. Nasangit mo na nga nasa tunga-tunga ni abstain sa pagbutar. Wa mabutar ni Cayetano, wa mabutar po ni Soto. Pero karon kagahapon nibalik sa minority. Mahimo nga sa change of leadership malagmit nga mo mabutar sila nga dunay change of leadership ulihan sa Cayetano. Pero sa conviction po ni Sara, dako pa rin tanahon sab. Number 1, kini si JB Ejercito baya, re-electionist man eh. By 2028 mudagan eh. So maniid ni kung ang mga supporters sa mga Duterte na ibanan ba? Ngadto-ngadto sa sige ang trial sa impeachment, kung na-discourage ang uban, na mga discoveries, nga mayon wadi ayo gid si Sara, nagkaanam o kahinay ang mga supporters sa Duterte, malagmit mubutar ni nga ikonbikto si Sara. Na mag bandwagon effect ni. Kamantay mo ng kinaiya sa tao ba nga kana na ang ughain tong dumadaog asa dapita nga medyo kusog adto ka. Napoy mga tao nga bahalag magkinaunsa pabilin gyud diri. Nay nana. Pero doon na po'y maigo sa bandwagon effect. Muna nga kabantay mo inig ting eleksyon na ingon gina nga sikon kusog na diri. Kusog dito. Kay matakdan man ka. Mong ganahan man ka kini mo isakto kay kusog naman di ay. Kay kandidato nga hinay niyo, di lang tana hinay man. So dako nang butangan no. Kini si JB Ejercito ang posibilidad ani nga lahi man hisgutanan sa leadership sa Senate, lahi ang hisgutanan sa conviction ni Sara, pwede nga dili ni mo convict ni Sara. Isa pag mo adto ni sa ilang grupo ni Soto. Nga naman, iya nang giingon kani adto nga naa sa experience nga dili maayo sabihan ang iyang amahan nga si kanhi Presidente Irap Estrada gi-impeach og natangtang yun. Dili sa impeachment, nagsugod lang itong impeachment, waman tumahuman, pero natanggal ang iyang amahan pagka-presidente. It was a traumatic experience in his part. Matod pa niya. So, kana nga pronouncement, malagmit, na dili siya mabutal for impeachment. Ikaduha, kay kini si JB Ejercito, kung ba yan eh, re-electionist ba yan eh. Kung ang mga supporters sa Duterte, dili matandog, bisag unsaon pa og daot inig-abot dito sa Senate Impeachment Court, kundi matandog, or kumot, bukusog pa ginoon. Ako JB di ni mo, kan? Politiko gini. Mag-agad ni, unsay tanaw sa katawhan. Kay imong timang-timbangon, ang imong desisyon, maubanay makapa daog nimo sa sunod eleksyon, or maunay makapapildi nimo. Tanawon yun na nimo, kay maunahon manila ang kaugalingon pagtanaw. So kanas JB Ejercito. Ikaduha kini si Subiri. Si Subiri considering nga taga Bukidnon eh. Kahibaw siya on-site support sa mga Duterte sa Mindanao. Di pa nato masiguro nga kini si Subiri for conviction kini. Malagmit nga sa pagkakaroon gikan sa iyang pag-abstain, ingon siya nga gusto siyang ma-associated with the minority, but it does not mean that during the judgment, during the decision for the impeachment case against Sara Duterte, it does not follow that he will vote for the conviction of Sara. Malagmit pa nga for acquittal siya. Sa rason nga taga Mindanao siya, ikaduha, kung balikon ko ang supporters sa mga Duterte dili maapektaran. But anything can happen ngadto sa Senado, no? Mo nay mahitabo mga kaigsunan. Kana real talk lang yun nga akong obserbasyon ining impeachment. Okay, di ba ta mabitin sa atong
kuan atong hisgutanan o galita ni Senator Bato de la Rosa. Bato ron wa na mayod. Di naman to ma-appeal sa kuan kwintada sa impeachment kay wa man makapanumpa to as senator judge. O nya ikaduha, di na gito po mabalik dito sa pagkakaroon tungod sa warrant of arrest na gi-issue sa ICC. Ato lang hisgutan na iglakbit gamay ha. Now, duha gyapon ni kahabig. Lain-lain gyapon og tan-aw. Mahitungod sa liderato kuno ni Alan Peter Cayetano sa Senado, naapektaran kuno ang Senado, ang integrity naapektahan, gumikan kay dito si Bato na ay warrant sa ICC, wanted sa ICC, gitaguan sa Senado. Naka-escape pa yun. Mao ni ang mga sulti sa mga nasuko ni Senador Bato de la Rosa. Duha mo gani, no? Apan doon na po yung mga tao nga dating ni Bato. Kung saan po ilang sulti, maingon sila nga, dili wanted si Bato. Kay kanang ICC warrant, dili na valid diri sa Pilipinas. Nan kay dili man valid, equivalent nga si Bato de la Rosa, walay existing warrant of arrest. Busa free siya nga makasud gawas sa Senado. So pag-adto ni Bato de la Rosa sa Senado, samtang naingon si Cayetano nga under siya sa protective custody, walay problema. Kaya wala man siya kaso nga dakpunon siya base sa balaod sa Pilipinas. Ang warrant of arrest issued by the ICC, dili man applicable dili sa Pilipinas. So mo na argument sad sa mga mulaban ni Bato. Duha ka side ha. Kadto nasuko ni Bato, moingon si Bato dakpunon. Kining ICC warrant valid ni. Unya gitaguan ni Cayetano diha sa Senado, nya nakabuhi pa gyud, naapektaran ron ang integrity sa Senado. Nadaot ang Senate tungod ining leadership ni Alan Peter Cayetano. Mao na pika side ha. O sa pika side, katong uyo ni Bato, katong mga DDS, moingon nga si Bato is free to come and go dito mga higala sa Senado kay wa may kaso niya. Wala man siya warrant of arrest issued by the Philippine court. Doon ay warrant of arrest nga di-issue sa ICC, and in fact it was confirmed by the ICC, but that warrant of arrest dili epektibo dili sa Pilipinas. Mo na argument sa mga laban ni Bato. Pero kung atong tan-awon gyud, sa dili ginang maong ICC warrant. Ang uban mga higala moingon valid na kay kana ang membro man ta, signatory man ta anang Rome Statute kanadto, unya kanang international law ato nang gi-recognize as part of the law of the land. Mo na mga argument sa moingon na valid na. But ang argument po sa mga tao nga laban ni Bato moingon nga dili na valid kanang warrant of arrest, moingon nga yes, membro ta, parta sa Rome Statute before pero mi-withdraw na ta. Ikaduha, kung dunay conflict ang usa ka kasabutan nga giintrahan sa Pilipinas uban sa like nining Rome Statute, ang atong constitution sa Pilipinas mao man gyud mo prevail. So inani nga sitwasyon, dapat ang maong warrant of arrest moagi sa atong Philippine court. Kay dili siya moagi sa atong Philippine court, invalid na nga warrant. Because ang warrant of arrest nga i-issue sa judge nga dili Filipino judge, dili valid under the jurisdiction sa Pilipinas. So malagmit maunay mga argumento. Pero kung atong tan-awon gyud mga kaigalaan, ang atong 1987 Constitution klaro magod nga ang tao under Article 3, Section 1, Article 3, Section 2, nagsunod yun ang mga articles. Ang Section 1 din ha, that no person shall be deprived of liberty without due process of law. So dili pwede ang tao nga mahikawan sa iyang kagawasan nga why due process. So si Bato, kung imong i-implement ka ng maong warrant of arrest nga gikan sa ICC, imo sa hikawan sa iyang kagawasan, doon na ba due process?
Pareha sa atong investigation diri. Kaya remember ang pagdakop sa tao, kinahanglan lang nga dunay warrant of arrest issued by the Philippine judge. Pero dunay gitawag warrantless arrest under certain circumstances. In flagrante delicto or maigo siya og hot pursuit. Mao na siya ang warrantless arrest or fugitive ka sa usa ka usa ka presyuhan. Idana, no? Ang uban na kinanan doon nag-warrant of arrest issued by a Philippine judge, Filipino judge. Nakini, ICC di man ay Filipino judge. Nga may due process ka nahitabo si Bato. Kay kinigod mga kagalaan ang pag-issue og warrant of arrest. Supposedly, doon na sa regular case, regular preliminary investigation, naghihimo sa piskal. So, meaning, doon na investigation sa piskal, gipadadaan ka, gipahibaw ka sa piskal nga doon na kay kaso para makahatag ka sa mga counter affidavit. So, kasabot ka doon due process, diya pa lang sa piskaliya. Ba't kining kang Bato? Huwag ka na kahibaw sa Bato, huwag na ba'y warrant, wa? Doon ako ng secret warrant, wa? Lisod yun. So, usat ka na ka-conflict sa atong konstitusyon. Ikaduha, kinahanglan mo agi na sa atong Philippine Court. Gumikan kay dunay gitawag og recognition of foreign judgment. Dili mo lahi pa na yung sinultian ng warrant sa ICC mo na implement diri dayon. Kinahanglan na og scrutiny, kinahanglan na confirmation sa atong judiciary sa Pilipinas. Kung dili na himuon kana maong warrant invalid. Sa to pa kadto si Bato ni suod to sa Senate, ni gawa sa Senate. Walay problema, walay legal impediments niya. So kung walay legal impediments, nganong ingnon man nga ang Senate iyang gitaguan ng kriminal. In the first place, dili kriminal si Bato insofar as the eyes sa atong balaod sa Pilipinas is concerned. Insofar sa atong konstitusyon mo atong basihan. Pero naman tayo kong oras, ato lang tiwason bagisgot na ugma. Nagbalik na nato sa atong istasyon. So Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.